Mga naandang kalihukan sumabot nga sinulog karong buwan sa Enero, posibleng di na mapahigayon sama sa fluvial procession, solemn foot procession ug ubang relihiyuso nga kalihukan nga sagad dagsaan sa mga tao. Sayra nato pinaagi ni mong report. Gibutyag sa IATF Deputy Chief Implementer Joel Garganira nga mao kini ang inisyal nga nasabutan human sa tigom sa mga opisyal syudad ug sa kadagkuan sa Basilica. Hinoon, tentative pa lang kini nunusab sa kasamtangang sitwasyon nga naapa sa COVID-19 pandemic. Imotor kada ang imahen gikan sa Basilica padong sa St. Joseph National Shrine ug dayon sa simbahan sa Perhen sa Rigla. Way mga taong tugutan nga mosugat o mag-atang sa dalan apan mahimong masaksihan kini sa online streaming. Samtang inigbalik sa imahin, inay isakay sa barko, mag-land trip kini gikan sa simbahan sa Lapu-Lapu lahos na Basilica. Wa usay mahitabo nga solemn foot procession nga naandang dagsaan sa mga debuto. Right now we cut it to 16 kilometers ang pagpauli, no? Gikan diri sa Lapu-Lapu, labang ta sa bridge, and then diretso Mandawi straight lang ta sa kanang MJ Cuenco, unya mo dimano lang ta diri sa Mango, mutuyok ta dito sa Fuente, straight na dito sa Basilica del Santo Niño. Gikatagda pa hinuong muluwat og official statement ang Basilica mahitungod niini. Suma ni Garganera nga mas maayong masayran sa tanan aron dili magdahom ug mahinayak ang mga tawo sa Naandan nga Kalihukan sa kapistahan sa Senyor. Kaning tanan, of course, plano pa ni siya. Wala nothing permanent yan, no? Kay mag-abot pa may meeting, but kaning tanan, this will be announced, of course, by the Basilica. Posible usab nga virtual na lang ang Sinulog presentation diin way mahitabong street dancing sa Cebu City kung dili didto na sa matag dapit mo perform ang mga contingents. Giklaro sa IATF official nga tentative pa kining maong schedule. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.